Bahala ka, di ko muli. Bas adi mahuman akong tuyo. Gaba ni mo kurdapya eh. Kadugay pa managko ani mga talunga nanlawas mga udlot ani. Pag yun namunga, ang batong no, narang-arang na. May gani mga siling espada okay. Namunga na. Kung mamunga ginitanan, apil ng talong. Tiba-tiba juga ni, magmahalin-halinan juga ni. Asa naman po ito skurdap yang lagdag-lungag na po ito dito eh. Kurot-kurotan man sa tani mo dong uwing. Abot sa magadre. Mutabang ko sa imo ha. Mutabang ka niya nga na imong purma. Di ka makatlan na ng purma ha? Ano makatlan man ko nga katol naman daan. Hoy. Ikaw ba? Gawag-wag na po kadre ba? Ha? Isa man po na kung wag-wagan diri ka ng talong. Pauli ra ko dito be. Pag ilis dito kung mutabang ka. Kung ingon na ni day akong purma nga mutabang sa imo ha. Na. Lain kayo. Kasi nakalain gud ba nga mura magikog diwata sa mga gulay. Dapat na diwata ng gulay. Mura magagyango-ango eh. Hawd na lagi ka mahagbas dong no. Agbas-agbasi daw ni ako adong. Hoy. Ikaw ba? Niyari ra gyud ka sa kuwag na sinamok ba? Isa mo ka na day ka sa ako. Ay, ambot ni mo eh. Lahi ra gyud na imong tuyo diri sa kuwa ba? Gimingaw ra man gud ko sa imuha ba? Nah, kana mingaw-mingaw nimo ba? Lahi na gyud na kapaingnan ba? Unsa di ay? Papas akong gisuot dong. Oh, maong pauli dito kay sayang ra kay na imong outfit. Manghagbas ra ka dre. Salamat dong kay na-appreciate nimo. Ambot nimo kurdapya eh. Nya man nakadlungag dito. Wala, nakalimot ko. Ting paniod na naman day no. Maniod ko no no. Ya ra gyud ka ba? Mas giuna pag yan mo mo pagwa-pagwa gyud ba? Wala, sorry dong. Buris mo kagaran. Naka, pauli na dito kay panlungag. Nya, nawa pag ko na man sa kong tuyo. Nah, lahi gyud na imong tuyo ba? Dong. Hilom kurdapya kay na ako trabaho dre. Dong, ato dito. Bugnaw dito. Unsa na sulod ang utok ni mo kurdapya? Ikaw raman ang sulod sa kong utok dong. Ikaw na ato dito ka. Kinabog yung trabaho. Gusto na ako nga kitang duha man kay magkuha tag dahon saging. Ito man imong dahon saging magsuman ta. Suman-sumano na ko ng imuha. Ay ambot ni mo kurdapya. Puro rig ka na ana sa mga huna-huna ba? Bahala ka, di ko muli. Bas adi mahuman akong tuyo. Gaba ni mo kurdapya eh. Sa magagurdapya, mga uot, magaglobot. Meow! Sa kagurdapya? Meow! Tarong-tarong na kurdapya, basing nasudlan na kadautan elemento. Meow! Kurdapya. Meow!